Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Patan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga G. 29 years old, may katipon og may duha mi ka mga anak, taga-agusan. Punto personal og behavioral kining akong suliran. Bahin kini sa samok namong pagpuyo sa akong kaipon ug ning dili ko kapugong sa akong batasan kun masuko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Mura ni mo ihatag nako. Oh, bilang di mong gusto. Nga maoro magyun na nahibilin sa kong sweldo. Dagan di kag deductions nga gamay ra man ning nasobra. Tanawa ko diha kung unsay ako mga deductions diha. Sige, bet ang cash advance. Mo nang gamay na lang yun na nga ako masubra. Ay, ginoo ko ning sulduhan ni mo guryo oy. Di man ni paigo taon oy. Kuang pagani ni para gatas og diapers ikaduha tang anak ay. Unsa ako nakuha na ron? Og ano ako may mong pangutanon? Ikay diskarte diha kay ikaw may laki? Hinayan ako ng tingog di mo. Maugid ka, oy. Kung galis na ganit na, dahil ka singgit-singgit. Gusto nyo mong madunggan sa tanan ng silingan nga, nag-away na duha. Ayaw lang ka ng tingog ni mo, good. Kung saan na ito pagkasinabot, ani ha? Kung magsinggit-singgit ka na. Wagid kay ayong pagkabanag, pagkaamahan sa itong mga anak. Diha rin yung kutob ng utok ni mo. Unsa naman ka, Gio, eh? Di ba unta kay nga na sa una? Pero karon, Pero karon na sa man ha? Usa? dambot ni mo, eh. Ipagmulakaw. Hoy! Balik diri ay! Animal! Goryo! Leche! Naunsa na sad mong goryo? Da, makalagot tawhan na maoy. Pero yun na. Ngano din nibawang kag nag-away mi? Ay dinhiin tao ng imong bana ganina. Nagpalaban. Nagpagawa sa iyang gibati. Kay natingana ko no siya, nganong naingon ka na ni Ana, nga dili ka man unta ko no ingon ana sa wa pa mo'y anak? Ha? Sa una bitaw tuod, sa wa pa mo'y mga anak. As kang labingan ninyo duha, di magbuwag, magsigilag kuyog. Pero naunsa naman mo karon in taon, uy, G. So buti mo ipasabot ma. Nga ni anak kong problema? Kayon sa pamandi ay, nga ikaw may nausab. Ha? Goryo, kuan ka nang... Wala ko kasabot sa itong panagtipon, G. Oh. Oh. Magbuwag na lang siguro ta. O magbahin sa atong anak. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nagka-realize po bitaw ko nga dili na ni mao ako. Dili gyud ni mao ang akong batasan kaniadto sa daga pa ko ug dihang wa pa mi anak sa akong katipon. Pero dili lang gyud nako kapugna ng akong bation, ilabi pa kun may rason ko nga masuko. Unya. Ma. Hilak-hila ka na sa diha. Matabangi ko, ma. Kay bisan ako, wala suga mahibaw ko na unsan ako, ma. Unsa, G? Dili din ako tuyoon. Nga din ako mapugna ng akong kasuko bisan sa gamay lang nga hinungdan. Kay kung ako kung pugong-pugungan ng akong kasuko, mag-uot pa na akong dungan.
Manay kinahanglan yun ako ma-voice out. Di ko makontento kung dili ko makadungog sa akong tingog nga maglanog-lanog. G, Gusto na kong ipagawas ang tanang kapungot o kahuot sa kundughan, maba. Kay, human niya, ana, magaan man ang akong bation. O human, ana, maginuktok na dayon ko. Umahayang masaylo. Magbasol na dayon ko sa akong mga nabuhian nga istorya. pero human na. Nakapasakit ka na. Ma. G, kontrola na, oy. Ay gani ka nakatiming kang guryo nga pasensyoso kaayo. Nga bisan og makapila na nimo siya pasakit Nagpabilin paghihapon nimo. Naibaw kong dako na kay kung sa ni Goryo, ma. Og nagduda ko nga maunang wa gyud ka pakasling guryo tungod anang batasan nimo. Unsa? Unsa? Mao ba na hinungdan? Sugod na po glalis, G. Sultihi lang ko kung mao ba na hinungdan. Dili, oy. Unya lagi. Nga naman tuod nga, wa man kahisgot-hisgot nga kung kasal, ha? Napo ka tuid ako tang nagtipon. Nga no, oy? Kay wa gyud lagi kay planong pakaslan ko, no? Ipon-ipon na gyud ko nimo, no? Kay nasa rin kwarta. Magsige mga kagsapot nga, di pa igo kung kinitaan nga, intriga ni mo. Magpakasal na ba hinuon ta? Kapoy na ni pamilya, Haji, oy. Kapoy na gani ko sa trabaho ni uli, yaw-yawan pa yun ko nimo. Pasakitan pa yun ko nimo. Pakawawan pa yun ko nimo sa daghang tao. Chi, magbuwag na lang yun, oy. Usahay baya. Makauna-una na lang pud ko nga mas maayo ra pud tingali nga magbuwag mi. Total, di man mi kasado. Basin, di lang yun mi magkasinabot. Aba na ako gihuna-una pud, mao ang among mga anak. Nga magkabuwag-buwag sila, kay bahinon man kuno namong among mga anak. Magtagsa mi. Ang ako mapangutana mao kining masunod. Unyang pangutana, hilumon og dili gyud ko yaw-yawan dihang dagap ako ug wa pa may anak. Tungod ka sa akong pagpanganak ang kausaban sa akong kinaiya nga yaw-yawan ako karon. Ikaduhang pangutana, dali na kay kong masuko ron. Ug kung masuko ko, gusto kong mosinggit-singgit gyud kay mugaan man ang akong bation ini kahuman. Di ba day ni normal? Ikatulong pangutana, usahay kon maghinuktok ko, makaingon ko nga, wa baka ko malibog o may diferensya na sa akong pangutok. Kinanglan na ba kong mapakita, doktor? Pero, dako basab ang magasto, nga pikir ba kay mi? Ikaupat o katapusan, sa akong kaipon raman sab ko ingon ani. Tungod ba kay nagsalig ko nga pasensyoso ra siya ug mosabot nako? Pero, maayo ba nga magbuwag na lang mi? Aron magmalinawon ming duha? Pero maluoy masab ko sa akong mga anak. Kaingon man niya nga magbahin mis anak. Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong soliran, G. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, drug-related ng mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka na padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang ato magkutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga, when you cultivate positivity, you become a beacon of hope to those around you. More ba ikaw may idolize nila ba? Ha? Kay kung negative ka,
negativity ang imong ipairal sa imong kinabuhi, madismaya po tong mga tao nga tan-aw nimo nga ikaw mo ilang imuon nga idolo, example sa pagsikay-sikay ning kinabuhi. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si J 29 years old, na siya kalibin partner, duhay ang mga anak, taga-Agusan, punto personal ug behavioral ang problema ni J. Umasa na bati na to nga sa drama, no? Sa may mga taga-Agusan. Musta naman ay si Inocencio Juby. Insot Jubin Hubin. Ino Hubin, sa Agusan. Nga taga si Ma'am Juliet. Tito, namamas ko po. Sige, imari banko sa'yo ha. And have a Merry Christmas. Og Frank Kamingi diya sa Sikihor. Diya sa Sikihor. Sorry kayo ma'am, wa ko ka-attend sa birthday nimo kay diya po ko'y nagdouble ang akong kuan na to. Gi kami nag-medical mission, limot man sa kong nahuna. Pero anyway, belated happy birthday. Mga namin sa inyo karong Marso. Among grupo sa high school, mga excursion media sa inyo sa dili de Sikihor, Siargao Island, Siargao, diya sa Surigao, no? Hamok bang preskong isda diya sa Tianggihan, no? Marajaw Karajaw, okay? Mga sa paman sa pamay akong i-greet ng dapita, no? Akong gusto mo greet ng mga taga Sikihor. Daghan na rabaan nila nagatini sa among pulong-pulong niya Mambit Ganob, no? Ako lang paspason so. Lee Apyang, Jeffrey Lumoktad, Junit Lipas, Jimar Paghaklan, Faye Balanay, Franz Catillion, Josephine Maghanoy, Welma Silim, Marilu Agan, Dicky Bagyo, Sharis Tim, Jade Hazel, Charis Jean Sumangmit, Pistilios, diya sa Sikihor. Musta naman mga bation family da Sikihor, mga Balya family, Tibis family. Okay, so going back to our sender, si J. Punto behavioral o personal, no? So unang pangutana ni J, no? Unang pangutana. Hilumon dili gyud ko yaw-yawan dihang dalaga pa ko ug wala pay anak. Tungod kaha sa akong pagpanganak ang kausaban sa akong kinaiya nga yaw-yawan ako. Na magay kalibin partner J, no? Basin wag imong kalibin partner naka-trigger nganong yaw-yawan nagkakaroon, no? Depende mo gud na sa sitwasyon, no? Kay kining usahay kining atong pagkahilumon og tabian depende sa grupo, no? Kaya ako tabian man gyud ko. Kung na ako sa mga grupo nga dili ko kumpagkampanti, dili kay nako familiar kayong mga membro sa grupo, maghilom-hilom na gyud ko kay ko mo tingog kayo, pero kanang grupo nga medyo komportable kay ko kay ako nang kaila kayo ang nadia palibot perting kayaw-yawan ako nga kay broadcaster gugugod. So depende na sa sitwasyon, no? Basin og naka-trigger sa imong pagkayaw-yawan na ron J ang imong live-in partner, no? O basig sigihan kag encourage kimo tabi. So mag-usab-usab gyud natong kinaiya di man kay there is only one permanent change kanang thing kuno din ning kalibutan na ug kana mo ang change. Usab gyud natong kinaiya, no? Depende sa sitwasyon, sa environment, no? Sunod nga pangutana, dali ra kong masuko karon. Ug kun masuko ko gusto kong musinggit-singgit gyud kay mugaan man ang akong bation inig human. Dili ba di ay ni normal? Kini musinggit-singgit ka maka-call ka sa attention sa ubang tao das palibot. Ya mo ingon nga unsa naman ni si Jim Rog nalisuan naman is pag-isip syagit-syagit, no? So kung mahimo la, pwede bang kamuyaw-yaw pay lang ka nang within the hearing distance o within the hearing inunta capacity sa imong mga tawagan ni mga silingan diha sa Agusan. Kuyawan mo kung unsa na ka mo syagit ka, no? Naabiya po tayo gitawag o ka ng mga bipolar, no? I consider nga basig na kay mood problem, no? Kining bipolar gi-characterize di siya manic phase is elated, irritable og excited mood, no? Medyo sobra ka kuan lasky, no? Nga ang opposite na ang depression nga
hilom mo na pagkakaayo. So I hope nga dili nimo ang imong problema, no? So kung naa kay kasukan, mahimog istoryahan na nimo imong live-in partner basta pirmi po na yung late na mo uli mo na maglagot ka. So kung musyagit ka na not advisable kay maka-call kag scene, maka-cause kag scene dia kar maka rather kapagtawag ka sa atensyon sa inyong mga silingan, makadisturbo po ka silang pagkatog, bulong lang sa nitabo ni musyagit ng kagkalit. Sunod nga pangutan na, usahay kong mahinukto ko, makaingon ko nga wala ba ka ko malibog o may diferensya na sa akong pangutok. Kinahanglan na ba ko makonsulta og doktor, pero dako ba sa magasto ang apiker ba kayo mi? O diya sa inyo, asartong inyo sa Agusan, di ko sure na ba siya kayatris dia sa Agusan, ha? Surigao, na ako nailan na Surigao. Agusan area, I'm sure na, no? Pero budo lang ka sa ka hospital, no? Kaya bisan og dili sa kayatris, any doctor, kay balo na mo bisita kung sa may para pakalma, nga dili ka dali masuko, di ka makalit lang syagit, kay di man na maayo, di man na siya socially acceptable, ha? Kuyawan og usay hitabo nga makalit kag syagit, no? Katagaan tayo kag pagpakalma nga minor tranquilizer, no? Na matumar nimo para makalma ang imong utok, no? Kaya mo kung atong utok po depende po sa panghitabo sa tong palibot, mo react po ni siya, something to do with the level sa mga neurotransmitters sa tong utok, mong pagtuon kining dopamine, serotonin, sa pandya norepinephrine, nagdaghang mga neurotransmitters kaya kung ma-alter ang iyang kadaghanon, mo kuan po sa atong the way how we behave, the way how we talk. Sunod nga pangutana, sa akong kaipon raman sa ku ingon ani, mawala gina, no? Masig badlungon sa ning imong kaipon. Tungod ba kay magsalig ko nga pasensyoso ra siya og musabot nako, pero maayo ba nga magbuwag na lang may aron magmalinawon ming duha. Pero maluoy masag ko sa akong mga anak kay ingon man siya nga magbahin mi sa among anak sa may among buhaton na amoy duha ka anak. So magbahin mo tagsa mo. Di po tiguro. Kung may mo lang turyahon na gud ang problema nga mas maganig makasal mo. Parang nga bandid na mong duha. Di ko ka po wako idea unsa po'y kinaya ning imong kaipon na Jay basin po dog naapoy rason ngano nga inunta masuko kaniya, silos-silos, about financial, so mao na mga kwan. About magbulag, murag dili sa ko mo recommend ana, no? Kung madarag patch up ang mga indifferences, mas maayo na lang nga dili magbulag, no? Kay nanarbo mo duha ka mga anak. Alright, so now takasabot ka sa ko explicar mo Jay ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagminaw sa mga RMN program. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o